Mga higala, kumusta ang mayong gabi kanyang tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto o kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among mahigugmaon og dalangpanan nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Sa makausapan ining taknaa kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat kanimo. Angay ka nga himayaon og daygon og alagaron. Ikaw ang Diyos ug hari sa among mga kinabuhi. Ginoo, nagpasalamat ming hangtod ni ining mga taknaa. May kagawasan pagihapon nga ikasulti ang mga pulong sa kamatuoran dinhi sa kahanginan. Busa naghangyo kami kanimo nga magapanalangin ka ni ini nga programa ug imo usab nga panalanginan o Dios ang tanan nga mga nagapaminaw nga pinaagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo. Ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo. Amo kining pagadawaton tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapaw, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili patamuadto sa pinakamin portion sa atong programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Okay. Sir, maayong udto. Karong taod-taod sir, mo expire na ko, wala na ko'y load, nag-text na lang ko daan, kanunay mi nga naminaw aning inyong programa. O salamat sad sa kang lolo Mateo nga kanunay na nga naminaw sa inyong programa bali na og tulod tingali ka bulan sir, og una ingon niya nga may panahon ra gyud kuno nga iyahang himuon nga mobisita og simba sa simbahan sa SDA. Okay, daghang salamat no. Unya good news na ang ingon niya na. Okay, na patay basahon. Sir, pangutan naman eh. So dili lang usa ta kay naa naman tay pangutan ato lang usa ning kuano kay naa may pangutan nga ato nga gi pasidan-an ba nga tubagon na ron. Pero tubagon gihapon eh. Pero naa man goy mga nanag-una, sagdi lang pailog lang mo na ibaw na mo sa ato diri nga naandan no. Okay, ni atay basahon pa. Hello Kuya John, birthday ning mama ugma nga adlaw. Ma, happy birthday. Hope nga tagaan pa ka sa kabaskog sa panglawas. Daghang salamat Kuya John. Si Bibi di ay ni ang inyong suki nga tigpaminawan. Okay, daghang salamat Sister Bibi, no? Okay, niya patay basahon na ang among pangutana sa inyo pangutana di ni. So dili lang una tanan ni kay naa naman tay pangutana nga gipasaligan nga tubagon. Last text nga akong basahon, ha. Maayong gabiin ninyo din ha sir. Mo-greet lang ko og happy wedding advance sa ako nga pag-umangkon. Ugmang adlaw Huwebes kaslon na gyud in town. Inday Mercy, happy wedding Inday. Hope nga malipayon kas imong kinabuhi sa bag-ong kalibutan nga imong nahimutangan. Ugma nga adlaw Huwebes kaslon ka na gayod. Huwebes gabi ihawon ka na pud. Salamat sa pagbasa sir. Joke. Okay. Okay, thank you kayo no.
Well, mga higalan, sa di patamad to sa pinakamin portion sa atong nga programa o kinaulian na bang atong internet diha, Brother Isaw? Ato ning tan-aw dinhi ang atong mga minahal nga mga viewers o okay ba ang atong internet kay kaganina manggod medyo nagkaletse-letse gyud ang kuan sa internet basin og naanay nakasud karon. Okay, salamat Brother John og mayong gabi kanyang tanan mga kaigsunan og mga kagilan mga suking tigpaminaw nitong programa sa kanginan Jesus is our hope. Lipay tanong this time nakahimo na gyud ta og live broadcast maka live na ta dinhi sa atong Facebook account tungod kay niadtong nangaging adlaw wa ta kahimo sa pag live sa atong Facebook tungod kay hinay ang internet dinhiya sa station may gani karon kay naulian na so nining ato nga ginahimo nga live broadcast do na natay na receive nga mga mensahe gikan sa nagka-line nato nga mga viewers niya si Sister Nuna Hani Monterdi Punay watching from Agho Dan Bantayan ang mensahe mayong gabi ninyo anha Kuya John, Brother Isaw sa tanan listeners aning programa. Salamat sa pagbasa and God bless sa tanan. Salamat sa pagbiuhanay. Mayong gabi Onya ni asab si Sister Leah Muñez. Mayong gabi I'm watching in Tansa, Cavite. Mayong gabi diha, Mader. Salamat kayo nga hangtod doon nagpabilin nga ligon o presko ang imo nga pagtuo. God bless, Mader. Ni apods Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Ang iyang mensahe mayong gabi inausab kaninyo Brother John, Brother Isaw o Kialibi. Maingon sab sa mga kaigsunan makununayong naminaw og nagbiyo ning programa. God bless og happy midweek. Okay, mayong gabi Brother Ronilo. This time dili nato makauban si Brother Libe kay dunay importanteng lakaw to a syudad. So kami lang diri ni Brother Isaw unya mo'y makig-uban sa inyo sa ato nga programa karong gabi una. So thank you Brother Ronilo itang diya sa Saudi Arabia. Niya sab si Sister Leah Muñez ay mensahe mo og nahimuot siya sa imong gibasa kaganiha Brother John atong termino nga ihawon. Mensahe din niya nga hihi kalain pod ana nga ihawon. Nya pasiaw lang to Mother kay Huwebes iyang kasal igagabi ihawon kay mula gina nahibaw na ka kay nauna mo kasduyan na ginahimuon nga ismering hoy hinoon no problem ana kay kasal naman that is permitted by God kay banag asawa naman ang problema lang gyud ining di pa banag asawa unya nag-ismering hoy dako gyud nga tulubago nila sa Ginoo ng mga puntuha. Niya po si Sister Lynn of Korea. Mayong gabi ninyo kay John o Brad Isao. Mayong gabi niya Sister Lynn. Salamat sa iyong paglantaw sa ato nga programa. Gikan is Kinatarkan Island. Okay, di gid masiro ning Kinatarkan Island si Sister Lynn mahalintulad na ko ni sa kay Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Gabi-gabi nag-view sa atong programa. Thank you so much. Niya po Sister Ginalyn Lumuntad. Unya dinhi sa ato nga Pikas Monitor. Ato sab nga nakita nga nakig-uban kanato atong mga kaigsunan og mga kaiglaan sila si Sir Jerome Patagnan watching from Danau City man siguro Sir Jerome. Yes, sir. Maayong gabi diha sir. Salamat bisag unsa gid nimo intawon ka busy sir sa imong kuan mga negosyo ug uban pa din pero naghatag gig time nga mo manood sa atong programa. God bless you and your family. Niya pod si Sister Erlinda Neri Staura, niya pod si Brother Basilio Tero Notarion Jr. watching from Tambongon, niya pod si Sister Lovely dito watching from Malabon City. May gabi inyo diha ka sa Malabon. Kumusta ni Mama ni mo Marisa diha? Kumusta ni Yoyong? Ni Dave? O niya, kumusta pod ni Nunoy diha? Kamuntanan diha, kumusta ang Ginoo? Gihangyo nako kanunay nga magpakamaayo ug magpanalangin sa inyo. Niya pod si Brother Elmo Dam Flores, niya pod si Brother Climaco George NJ watching from Japan. Okay, daghang salamat kayo gikas Japan o si Brother Climaco MJ, ani? Yes. Kanini ang thank you so much sir sa imong pag-view. Bisas kalayo na gyud Japan ka na pero
wa gyud malimot ang imong kasing-kasing sa pagpanood sa ato nga programa. Unya may gabi sa diha nimo Brother Mudam, no? Sa panahon nga makita ka na kung mag-view sa atong programa, malipay gyud ko kay di kalimod nga nahimo kang nakabig sa pagpangalagad sa gikan sa Baptist Church paingon sa Seventh-day Adventist Church. Salamat nimo Brother Mudam diha sa Cruising Salamanca, Tubuson, Negros Occidental. Diniya pod nakiguban kanato si Brother Anisito Presillas. Kanya niya pod si Sister Jeannie Rama Fermin watching from Victory, Calatrava, Negros Occidental. Niya pod si Sister Ruth ni Cesario de la Cruz watching from Hilutungan, Kawayan Island, Hilutungan, Kawayan, Masbate. Niya pod si Brother John Moses Rosalejos Puyot watching from Cumbado, Bagay. Niya pod si Sister Saidi dito watching from Malapascua Island. Niya pod si Brother Norland P. Pagal watching from Anapug. Niya pod si Brother Vidal Likigan watching from Argawanon, San Remeo. Niya pod si Brother Vidal, maayong gabi nimo og sa imong pamilya. God bless ug salamat sa pag-view. niya sab nakiguban kanato si Sister Roslyn Mainit. Niya pod si Sister Nika Lipon. Niya pod si Brother Cesar Elguera. Niya pod si Si Brother, nalipay ko nga kasagaran sa imong gibasa Brother Isao, kadaghanan gyud sa imong gibasa mga konbertido di sa atong atong programa. Nagkapanagad sila sa atong programa. Si Brother Cesar Elguera sa Negros Oriental man sa Barangay Kalupaan. Kanini ang Brother Cesar, salamat sa imong pag-view sa atong program. Onya niya pod nakiguban kanato si Brother Jilo Canales. Alams na kung diinigikan. Well, niya sab sa to nga Pikas Monitor dunay napuno nga mensahe niya si Sister Jeannie Rama Fermin. Ang mensahe, mayong gabi ninyo mga brad. Please shout out ko nila Tita Nini nga hindi kami ka-midweek kay may crusades sa hinabungan. Basi makalakat kami didto. Wala abi ko load mo text back. Thank you brad. Hope nga magdinalag on ang crusade namo. Okay, so Sir Jenny, madamo gid nga salamat kay hindi pa gid dugay nga natapos ang inyo da nga sa may plaza ang inyong crusade kag may nadala kamo nga mga kalag 20 kabilog kag subong naga-crusade naman kamo bawo kanami gid bala sina pa mation nga mga subong sina bala nga aktibo kamo ya sa ministry. Kabay nga ang Dios magpanalangin sa inyong nga krusada kag may ara man mga kalag nga madala sa tilan sang Dios kag madamo gidya ang maandam sa pagbalik ni Kristo di sa duta. Maayo nga gabi sa inyo Brother Jenny Fermin, no? Sister. Sister Jenny Fermin, sorry. Nya hindi man sila nakabig sa aton nga programa, no? Sister Jenny Fermin Almost 4 years na sila. Upod sang iyang kapikas kinabuhi si Brother Rahil kag ni Brother Ricardo Incabo nakabig man sa aton nga programa di sa programa sa radyo. Kag kumusta dara kay Sister Nini Solibio kag Brother Nonoy Solibio. Okay lang kung hindi gid kamo ya makapang midweek kay man may ara crusade kabay nga ang Dios na himuot sang inyo nga ginahimo mahimuot gid niya kay iya ini nga buluhaton. So Sister Jenny, tani tagaan kamo sa Ginoo sa maayo nga panglawas kag kamo ang magamit sang madamo nga mga kalag nga makalapit kay Kristo. God bless. Niapod si Ma'am Merlin Biderder. Good evening and happy midweek kapag lahom. God bless. Mayang gabi ninyo din ha ma'am. Salamat sa inyo nga pagsunod o pagsubaybay sa ato nga programa. Well, wala nung tayo nakita nga naduga nga mensahe sa ato nga live broadcast karon. Mga kaigsunan, adto na ta sa pagpadayas tong programa. Panahon kay balik dia kanimo Brother John. Okay, daghang kayo salamat Brother Sao. Ato ning tagaan og atensyon kining get-text dire ni Brother Ray o kon Rinaldo, no? Ray or Rinaldo
Francisco. So Brother Ronaldo Francisco or Brother Ray, ang imong pangutana dire ato na din tagaan og pagtubag. Okay. Mao ni ang imong kuan. Sir, si Ronaldo Francisco ni. Inyo man ipasangil sa Katoliko nga giusab ang Sabado sa Domingo. Wa ba mo kahibawog unsa ka sagrado o kabalaan kanang Domingo kay maoy pagkabanhaw sa atong Ginoo? Okay, dagang kayong salamat Brother Ray o Ronaldo Francisco. Kanang imong gisulti nga inyo man gipasangil sa Katoliko nga giusab ang Sabado ngadto sa Domingo, wa ba mo mahibalo kung unsa kasagrado o kabalaan ang Domingo kay maunay pagkabanhaw sa aton Ginoo. Okay. Dagang kayong salamat Brother Ronaldo Francisco sa imong pangutana. Kabalo ka, daghan sa mga tawo nga mabless karong gabhiuna niining imong gitext dire sa ato nga programa. Unang-una, magpasidaan na sad me, sama sa ako nga ipabilin gyud nga mga pulong ikahuman tong programa. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Hinumdumin ninyo kana. Ngano nga ingon man niini, may mga panahon man nga masakitan ka sa pulong sa Dios. Kung imong basahon ang Herbihanon Kapitulo 4, versikulo 12, ang pulong sa Dios buhi nagalihok nga gamhanan hait pa sa espada nga duhay sulam. Tanaw ha, gipanginsama sa espada ang pulong sa Dios. Mao na nga may mga panahon nga ang tao masakitan sila nga ilang gipamatian ang pulong sa kamatuoran. Pero ang tinuod nga pagkasulti, sakit man pero nagdala og kaluwasan. Di mi kasiguro sa mga Sunday keeper kung wa basad sila'y masakitan sa ato nga pagahisgutan karon hinoon gikan manin nimo Brother Ronaldo Francisco, ang tinuod nga pagkasulti dili na pamasangil sa inyo nga giusab ang Sabado ngadto sa Domingo ingon nga igpapahulay. Ug sa imong gisulti nga wa ba mo kahibalo kung unsa kabalaan o kasagrado kanang adlawng Domingo kay mauna ang pagkabanhaw sa atong Ginoo? Yes, tinuod na nga ang Domingo mauna ang adlaw nga pagkabanhaw sa atong Ginoo. Pero dili lang na tinuod nga imong gisulti nga sagrado o balaan ang adlawng Domingo kay maoy pagkabanhaw sa atong Ginoo. Yes, nabanhaw ang atong Ginoo sa adlawng Domingo. Pero moingon ka nga ang Domingo sagrado o balaan, wala na isulti diha sa Biblia. Wala kay mabasa ni ana sa Biblia nga ang Domingo sagrado o balaan. Atong tan-aw din hiragod sumala sa Marcos 16:9, dinis the word of God o kun maing balita ang pulong sa Dios dinhi nga nag-ingo dinhi sayo kaayo sa Domingo nabanhaw si Jesus. Una gyud siyang nagpakita kang Maria nga taga Magdala nga iyang kiabugan og 7 ka daotan nga espiritu. Ang una ging gipakigkitaan ni Ginoong Hesus kadtong babae nga sa iyang pagkadautan nahimo siyang matarong. Kinsa to si Maria nga taga Magdala. Muna gitawag siyang Maria Magdalena. Nga kung imong susihon ang kahimtang niini niya, 7 ka espiritu ang gipagula ni Jesus. Unya sayo sa buntag sa adlawng Domingo, tanawa, sayo sa buntag sa adlawng Domingo nabanhaw si Jesus og ang una gyud nga nakakita o nakakaplag og dako kaayong oportunidad nga makakita kang Kristo sa iyang pagkabanhaw kini gyud si Maria Magdalena. Kung imong kuhaon ang imbibi sa Tagalog version sa 28:1 sa Mateo nagingon nga makaraan ang araw ng pamamahinga pagbubukang liwayway ng unang araw ng Sanlinggo
pumunta sa libingan si Maria at ang isa sa libingan ni Jesus si Maria at ang isa pang Maria. So dili ikalimod tinuod na Brother Rinaldo Brother Rinaldo Francisco nga si Kristo na banhaw sa adlawng Domingo. Dili mi makalalis ana, dili na ikalimod tinuod na. Pero kung ang imong giingon nga ang Domingo sagrado ug balaan kay nabanhaw si Kristo, dili na gisuportahan sa Biblia kundi inyo o imura na nga kaugalingon nga pagdahom-dahom o paghunahuna nga ang Domingo sagrado ug balaan na nga adlaw. Sunod, kining imong giingon nga among ipasangil, dili gyud na pamasangil, ha? Ang inyong mga sinulat, ang inyong mga libro giamin o giangkon gyud na og duna tay mga konkreto nga ebidensya nga inyong giangkon o giamin nga ang adlawng Domingo gipuli ninyo na sa adlaw nga Sabado. Kung atong tan-aw dinhi sa pamantalaang opisyal ni Cardinal Gibbon sa isyu ni adtong September 23, 1893, giingon, for 1,000 years before the existence of a Protestant by virtue of her divine mission, changed the day from Saturday to Sunday. The Catholic Mirror, September 23, 1893. Karon niya, pasangil bagod ni? Dili, giamin na ninyo nga wala pa'y usa pa kalibo katuig, wala pa'y protestante, ang simbahang katoliko nag-usab gikan sa adlawng Sabado ngadto sa Domingo. Sa ato pa dili na pamasangil, ang among gihimo ang pagsulti ug ang pagtug-an lang sa inyo sa tinuod, na basta pamatiin ni siya Brother Rinaldo Francisco dinhi sa The Catholic Record sa September 17, 1893, nag-ingod dinhi, Sunday is founded not on scripture but on tradition and is definitely a Catholic institution. So kung imong tan-awon ang Biblia, dili gigakapaabot nga kaning Domingo adlaw ni nga igpapahulay nga iyas Ginoo, but this is the Catholic institution. Nag-ingod di ang Domingo makita nimo, Sunday is founded, imong makita not on scripture, dili diha sa Biblia, dili diha sa kasulatan. Yes, tinuod man na asa makakita sa Biblia nga ang Domingo mo'y adlawng igpapahulay. Pero kanang inyong pag-ila nga ang Domingo mao ang adlawng pagabanaw sa Ginoo, yes, that is true. Karon kung atong tan-aw dinhi sa Catechism Mid-Easy sa volume 1 sa page 341 and 342, usa ka Catholic historian, si Henry Gibson, nag-ingon siya, the Church changed the day from Saturday to Sunday. How great is the authority of the Church, which is acknowledged by universal practice of the whole Christian world, since they observe the first day, keep holy only from the tradition and teaching of the Catholic Church. Remember, only from the tradition and teaching of the Catholic Church. This is tradition and this is the teaching of the Roman Catholic Church. This is not the teaching of the Bible. Remember ba, Rinaldo, nga kini imong programa nga imong gipamatian ang gibasihan ani kanunay ang mga butang nga isulat sa Biblia. Mugamit lang tag mga referensya agi og pahamugat sa mga pamatuod dinhi sa Biblia. Mao na nga Brother Rinaldo, hinaot nga imong masabtan kining bahina nga wa mi na masangil. Wa mi na masangil kundili nagsulti o nagtug-an lang gyud mi sa tinuod. Unya gani kung imo ning basahon o dinhi sa T. in Wright, CSR in a lecture of Hartford, Kansas, February 18, 1884, mo ni ang gisulti, doon na sila gitanyag. Matod pa din hiyo, I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. So, this is concrete evidence, Brother Rinaldo,
nga dili na pagpamasangil kundi giangkon gyud sa simbahan nga ang Domingo ila ra gyud na nga tradisyon. Unya nahibaw ba ka unsa ng Domingo? Sunday is you in unya DEY Sunday adlaw sa adlaw. Iya na sa mga pagano kay ang mga pagano nag-ila sa adlaw nga Dios. Mao na nga kung imong tan-awon kining inyong giadapt mga pagan teachings ni siya, ang inyong giadapt dili ni God's teaching. Mo na ilabing tinuod, brother Rinaldo. Karon dili na pagpamasangil kundi usa lang kapag tug-an o pagsultis tinuod. Ang Zacarias kapitulo 8 bersikulo 16 nagsulti, sumulti ang tagsa-tagsa kanyo sa matuod sa iyang isag katao. So ang gisulti diri namo tinuod na. Kung doon na may react diha nga dili tinuod, aw sige himo ang doon na mo ebidensya nga di tinuod among gisulti, ang among gibasyan. Pero honest to goodness, ang amo diri nagagikan sa Biblia sa pagpasabot ninyo sa pulong sa Dios. Tanawa pa Brother Rinaldo Francisco sa dinhi makita nimo sa Converts Catechism of Catholic Doctrine by Reverend Peter Gierman sa 2nd edition 1910 sa page 50. Ingon niyang gisulti which is the Sabbath day. The Saturday is the Sabbath day. So klaro na. So dili na ingon nga pamasangil kundi nagtug-an lang gyud sa tinuod. Ang amo diring programa gibasi namo sa mga kamatuoran. Well, adto ta ato ning tandugon og jutay ang imong gisulti nga ang Domingo sagrado o balaan. Akong usbon wala kay makita ni ana sa Biblia nga ang Domingo sagrado o balaan. Timan ina Sunday is the first day of the week. Moto nga makaraan ang araw ng pamamahinga pagbubukang liwayway ng unang araw ng Sanlinggo. Ang Domingo maogi unang adlaw sa semana ug unya timan igod nga kanang Domingo walay suporta ana sa Biblia nga mauna na ang igpapahulay sa pagkuan sa igpapahulay tungod kay nabanhaw si Kristo. So ato kuno nga tan-aw dinhi og sa unsa man nga bahin nganong gibantayan man gyud ninyo ning adlaw. Akong basahon why do we observe instead of Saturday? We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. So ila gina nga giangkon, giusab nila. So dili na pamasangil Brother Rinaldo Francisco. Nya dugang pa. Why did the Catholic Church substitute Sunday for Saturday? The Church substituted Sunday for Saturday because Christ rose from the dead on Sunday and the Holy Ghost descended upon the apostles on a Sunday. So usa lamang kini ka mga kinaugalingon balang nga interpretasyon nga ang Domingo na igpapahulay tungod kay nabanhaw si Kristo. Ang gisulti dinhi tinuod man na nga si Kristo nabanhaw sa adlaw Domingo. Tinuod pud na nga ang balahang espiritu mikunsad ngadto sa mga apostoles sa adlaw Domingo. Pero wa nay suporta sa Biblia nga ang Domingo sagrado o balaan o adlaw na nga igpapahulay. Remember that, Brother Ronaldo. Karon kung atong basahon diri sa Biblia sa duay version sa Roman Catholic Church ang gihisgutan dinhi sa first page nagingon ania hinigugbang magbabasa ubos sa pag-agak sa Iglesia Katolika tun-i pag-ayo ang Biblia. So gidasig ang kadaghanan ninyo nga magtuon sa Biblia. Wa mo inunta, wala mo did-i. Lahi ng ubang pundok sila ray maluwas pero sila ra pong leader mo basa sa Biblia kay limud-limuran ang mga membro. Karon niya kung atong basahon dinhi kung haay ning sagrado o balaan. Ang gihisgutan dinhi sa kini gibisaya ni Pare Manuel Yap. Ang dinhi sa Exodo 28 ngadto 10 hinumdumi niya ang gisulti sa Exodo 28 ngadto 10. Hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay sa Ginoong Dios nimo.
Unom ka adlaw maghimo ka sa tanan nimong buluhaton apan ang adlaw nga ikapito nga iya sa Sabado kon pahulay sa Ginoong Dios nimo dili maghimo og bisan unsang buhat. This is a very clear. Ha? Unya karon ingnon ginimo nga Domingo ang igpapahulay, wala kay makita nga suporta ni ana sa Biblia. Well, niya pa Brother Rinaldo uban sa tanang mga naminaw. Hinumdumin ninyo nga ang panahon talitapos na. Hapit na mobalik si Kristo. Hapit na ang paghukom. Ipakanaog sa Ginoo. Kanus-a pa man mumudawat, kanus-a pa man ninyo adapon ang kamatuoran aron mo nga mga luwas. Kung atong basahon dinhi sumala sa Ezekiel Kapitulo 20, versikulo 12, dinhi sa The Living Bible. Pamatiin ninyo ha, kay akong basahon. Nag-ingo dinhi. Nag-ingo dinhi sa Ezekiel Kapitulo 20, versikulo 12 sa The Living Bible. Nag-ingon, and I give them the Sabbath. Timan-ig yun. Ang Ginoo gyud anak mo'y nagsulti. Akong ihatag kanila ang igpapahulay. A day of rest, ang adlaw sa pahulay, every seventh day. Wa mag-ingon every first day. So, Brother Rinaldo, kung kamaturan ang imong gikinahanglan, nadungog mo na ang kamaturan, nabatian na nimo ang kamaturan, labaw sa tanan, nakaplagan na nimo ang kamaturan. Bahin sa adlaw gipapulay, ang kulang nimo uban sa tanang naminaron ang pagkinabuhi na lang gyud sa kamaturan. Kay inyo namang na dunggan. Mo bitan ang gihisgutan sa Herbiano 3:15, samtang ginaingon pa karong adlaw inig kadungog ninyo sa ihang tingog, ayaw ninyo paghahia ang inyong mga kasing-kasing ingon niadtong pagpangsupil nila bato kanako. Nadungog ninyo na, nabati na, nahibaluan na ang kamatuoran. Busa ayaw ninyo paghahia ang inyong kasing-kasing, ang gisulti dinhi, and I give them the Sabbath, a day of rest, every seventh day. Wagi na mag-ingon nga every first day. Kay maingon utag Sunday. Every seventh day. Muna ang gisulti. As a symbol between them and me. Gisayon na ang kaniyana. Maunay simbolo. Timaan, taliwala kanakog kanila. Ang Diyos mo'y naghatag og timaan. Unsay timaan gihatag? Ang Sabado. Every seventh day. May pagani hinuon mo sa inyong manok, kamong namuyoon nga naas bukid. Ang inyong mga silingan na amanay manok. Unya ang mga manok magkaparihag balhibo. Pero bisan pa niya na, mailani mo nga imo ng manok tungod kay naay timaan. Tandaan ninyo na. Ang manok magkapareha magbalhibo, pero mailhan mo na nga imo tungod kay naay timaan. Ang imong silingan makailapod nga naay timaan. Sa pagkakaron, magkapapareha lang imong makita kada relihiyon matag sikta, nagsimba, nagampo, nangalagad si Ginoo. Pero mailan nimo kinsa ang iyas Ginoo? Ang dunay timaan, unsay gihatag nga timaan? Sabado, ikapitong adlaw, as a symbol between them and me, to remind them that it is I the Lord who sanctifies them, that they are truly my people. O gisayon nang ka? Gisulti dinhi that nag-ingo din nga that they are truly my people. Kinsay iyang tinuod nga mga katawhan ang nagabantay sa ikapitong adlaw. Nagduda na lang gyud hinuon ko kang kinsa gyud ni nga katawhan ang wa magbantay sa adlaw ikapito, adlaw gipapahulay. Remember, naagani ka sa Domingo, you are a Sabbath breaker, dili ka Sabbath keeper. O kunya usahay, makuanta ka na bang malipata sa atong mga panghuna-huna o pagpanabot tungod kay naatay pagsimba, naatay pagampo, naatay pagpangalagad si Ginoo, ang uban pagani maghimog overnight prayer da silang simbahan, unya mo claim silang mga promises, mo claim silang mga milagro diha sa Ginoo, unya gituhoan na nila nga maoy tinuod. Apan kanang tanan dili mo ibasihanan nga okay na tungod kay nagampo ka, tungod kay nagsimba ka sa Ginoo, tungod kay nangalagad ka sa Ginoo. No, dili na mo ibasihanan. Si Kristo namulong siya sumala sa
ang pagpamulong ni Kristo sumala sa Mateo 7:21, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa mahan nga nas langit. Kinsay makasulod sa gingharian sa langit? Ang nagtuman sa kabubuton. Timan-in ninyo nga dili man na kabubuton sa Dios ang Domingo. That is only the tradition and teaching of the Roman Catholic Church, mga kaigsuonan. Unya, kung imong basahon ang Proverbio 28:9, kadtong nagpalingog-lingog sa iyang igdulungog gikan sa pagpamati sa kasuguan, bisan ang iyang pag-ampo may usa ka dulumtanan, bisag magtuod-tuod kapag ampo diha sa simbahan, bisag magluhod pagkagikan sa pultahan ngadto sa altar, magluhod ka, maglakaw ka nga nagluhod paingon sa altar, dili na garantiya nga maluwas ka diha. Kay ang gisulti ni Kristo ang makasulod sa gingharian sa langit, ang nagtuman sa kabubuton siyang Ama sa langit, nan kaya man na ninyo sundan ang kabubutos Ginoo, kay diri mo nagsunod sa kabubuton sa simbahan. Unya, kung imong basahon ang Isaias 29:13, nag-ingon nga kini nga katawhan nagapaduol kanako, pinaagi silang mga baba ug ngabil na nagpasidungog kanako, apan gipalayo nila ang ilang kasing-kasing gikan kanako, kay ang ilang pagkahadlo kanako mauman ang usa ka sugo sa mga tawo nga gikatudlo kanila. Diyos nun sila, mainampuon sila, nangalagad sila sa Ginoo, pero layo rang ilang kasing-kasing si Ginoo, kay ang ilang gisunod ang sugo lang sa tao. Unya ang taong nagpalingog-lingog sa kasuguan, bisan ang iyang pag-ampo may usa ka dulumtanan, sumalas Proverbio 28:9. Unya kung imong tan-awon sa Isaias nag-ingon, layo rang ilang kasing-kasing nako, kay ang ilang pagkahadlo kanako umaman ang usa ka sugo sa mga tawo nga gikatudlo kanila. Ang Marcos 7:7 ug 8 gihisgutan, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit ila magipanudlo ug gipagkadoktrina ang pagtulunan nga iya lamang sa tao. Inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios ug maoy inyong ginahawiran kabilin-biling mga kalagdaan sa tao. Timan nga mibiya mo sa Sabado, ingon nga balaod sa Dios na amos Domingo. Tungod ni ana sa adlaw sa katapusan, daghan ang mga bigo nga sila dili mga luwas, kay ang gisulti ni Kristo nga maluwas ang nagsunod, ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Brother Ronaldo Francisco, uban sa tanang manaminaw karon, mabuhay ka nga inyong gipatalingugan ang pulong sa kamaturan. May the Lord God bless us. Si Brother Isaw, maghatag dugang pagpasabot o pagpatinaw na ining mga bahina. Brother Isaw. Okay, salamat Brother John og mayong gabi kanyang tanan mga kaigsunan sa makausapa niya. Salamat kay Gala sa imong pagpadangat sa pangutana. Sa di pa ta matag og dugang pagpasabot sa pangutana, ato sa ning basahan ang mga mensahe nga napuno din hiya. Nias Brother Edward G. Marias, ang iya mensahe, good evening Brother John og Brother Isaw, listening here in Sipak. Mayong gabi isab nimo din ha Brother Jimer niya. Mayong gabi sa imong mga kaubanan din ha sa kini ang Sipak. Niapod si Ace Renz Hirado or Girado. Happy midweek brother, gikan sa iglesia sa Damulog SDA. Damulog sa ding Damulog sa kuani Cotabato ba to ni? Brother, salamat kayo ha. Niapod si Sister Erlinda Neri Estaura, happy midweek to all, God bless. Niapod si Brother Edward G. Marias, happy midweek. Niapod si Brother Mel Tumakay, mayong gabi Brad John og Brad Libby. Niapod si Sister Chill Notarion Junior Aragon, na mensahe mayong gabi kaninyo kaya John og kaya Libby, Brad Isaw. Happy midweek sa inyo diha. Naminaw na pod mi karon sa Jesus is our hope. Salamat sa pagbasa Brad Isaw. God bless sa tanan. Kuan sa ni kananaan konbertido sa ni sa atong programa na amni sila liti-liti. So maing gabi inyo diha day. Thank you so much. Niapol si Sister Christina Langgam Tanato. Happy midweek mga kapaglaom. Well, wala naman tayo nakita nga nadugang nga mensahe mga kaigsunan. Ngadto tas paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana nining ato nga gihatagad pagtagad nga kagabi una. May tungod nining pangutana nga gihimo lang pasangil
ang pag-usab o pagbalhin sa Ang iyang gipasanginlan nato ang Katoliko nga giusab ang Sabado ngadto sa Domingo. Wa ba mo kahibaw nga ang Domingo sagrado ug balaan na kay mauna ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Okay, salamat Brother John. So dili gini siya matawag og pamasingan sa Katoliko, simbahang Katoliko mga kaigsunan, ni di sab nato gyud ma-clarify or maklaro gyud nga ang unang adlaw sa semana or ang adlawng Domingo sagrado og balaan. Kay wa man tay makita nga gi-record na sa Biblia. Only noon ang ato makita nga dunay balaang panagkatigom sa unang adlaw. Pero dili na pasabot kay nagtiguman, naghimo magbinalaang katiguman sa unang adlaw. Ang unang adlaw sa semana na mo'y adlang igpapahulay, mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung ato nga lantawon og susiyon, kining pulong nga gihimo nga pasingan or kini maingon nato nga kanang gipasinganlan ang simbahang Katoliko nga mo'y nagbalhin sa kini ang adlong pagkabalaan sa adlong Sabado ngadto sa adlong Domingo. Dili gid na matawag natog pamasingan mga kaigsunan og mga kaiglaan. Nga naman kay dunay mga lig-on nga ebidensya nga kini nagpamatuod nga ang simbahang Katoliko nag-usab gyud sa kining balaod sa ikaupat nga balaod sa Dios nga gikan sa ikapitong adlaw ang tao mopahulay og magbalaan ngadto na sa unang adlaw. Ngani kung ato nga basahon sa mga nangaging gabi ato puning nisgutan nga dinhiya sa The Convert's Catechism of Catholic Doctrine, second edition 1910, page 50 by Reverend Peter German o sa kapari sa simbahang Katoliko. Ingon siya, "We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday." Mao ni ang gingon ni Reverend Peter German nga kita nagbantay sa adlong Domingo ina hinuon sa adlong Sabado tungod kay ang simbahang Katoliko na dito sa konsiho sa Laodicea niadtong AD 336 nagbalhin sa pagkabalaan sa adlong Domingo, adlong Sabado ngadto sa adlong Domingo. Gibalhin sa simbahang Katoliko ang pagkabalaan sa adlong Sabado ngadto sa adlong Domingo. Si kinsang nagbalhin sumala sa gisulti ni Reverend Peter German, mga kaigsunan og mga kaiglan, ang simbahang Katoliko. Ang pangutana, duna ba'y pagtugot gikan sa Dios nga kining buhata himuon? Mga igala og mga kaigsunan, wala. Nganong makasulti man tag wala? Tungod kay ang Dios nagsulti nga kining balaod may tungod sa adlong igpapahulay dili gayud mausab. Asa mabasa? Sa English Contemporary Bible, mga kaigsunan og mga kaiglaan, sa Leviticus chapter 23 verse 3, ingon dinhiya ang Dios, "You have 6 days when you can do your work, but the 7th day of each week is holy because it belongs to me. No matter where you live, you must rest on the Sabbath and come together for worship. This law will never change." Kining balaura dili gayud mausab. Sa asa nga balaod? Ang balaod may tungod sa adlaw nga igpapahulay, mga kaigsunan og mga kaiglan. Nang kay ang Dios nagsulti man nga ang balaod may tungod sa adlaw nga igpapahulay, adlaw ikapito dili gayud mausab. Ngano man mga kaigsunan og mga kaiglaan nga ang simbahang Katoliko ilamang giusab o gibag-o kini nga balaod sa Dios. Ang rason mga kaigsunan og mga kaiglaan mao, the church is above than the Bible. Mao na yung statement nga gisulti sa World Almanac 2021 mga kaigsunan og mga kaiglan nga nagsulti didto nga the church is above from the Bible. Ngabot pasabot ang simbahan mas labi pang labaw kaysa sa balaan nga kasulatan. Pero kining atong programa mga kaigsunan og mga kaiglaan, ang gibasihan, gisukaran, balaan nga kasulatan og dili ang simbahan. Nga naman, kay kung maghisgot tag kamatuoran, wala tay laing dangpanan. Mao ra gyud mga kaigsunan og mga kaiglaan ang balaan nga kasulatan. Karon duna pa ba mga dugang pagpamatuod? Duna pa.
Kung atong tanawon mga kaigsunan ug makiglan, ang sinulat gyapon sa Roman Catholic Church sa The Augsburg Confession of Faith that quoted and Catholic Sabbath Manual Part 2 Chapter 1 Section 10 ningon niya, the observance of the Lord's Day Sunday is founded not on any command of God but on authority of the church. Ang gisulti na gingon, ang pagbantay sa adlaw sa Ginoo sa adlawng Domingo kay wala makita sa bisan unsa nga sugo sa Dios apan kini makita sa pagtugot sa simbahan. Now, kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og makaiglan, klaro nga sa diin dili gyud ni sugo sa Dios ang pagbantay o pagsunod sa adlawng Domingo, kundi sugo o pagtugot kuni sa simbahang Katoliko, mga kaigsunan og mga kaiglan. Karon makasulti ba mo sa mga Seventh-day Adventist nga pamasangil? Makasulti pa ba mo sa mga dinya nga pantumo-tumo, buhat-buhat, or gipasingan lang namo ang simbang Katoliko? Dili, mga kaigsunan. Kaya nga naman, ang gisgutan, mga kaigsunan, sa kaugalingong sinulat sa simbahang Katoliko, lig-on nga nagpamatuod nga ang simbahang Katoliko mo'y nag-usab og nagbag-o sa adlong igpapaulay nga sa pagkabalaan sa adlong Sabado ngadto sa adlong Domingo, mga kaigsunan og mga kaiglan. Now ang pangutana, mga igalag mga igsoon, ngano man nga giusab og gibag-o kini nga sugo, mga kaigsunan og mga kaiglan? Kung mobalik ta, mga kaigsunan og mga kaiglan, sa history, si Emperor Constantine, mga kaigsunan og mga kaiglan, siya ang usa nga bantugan nga milutos sa mga unang magtotoo. Iyang nakita nga dili gyud niya basta-basta mapukan ang pagtuo sa mga unang magtotoo. Aron nga iyahagyod nga mapukan ang pagtulunan sa unang mga Kristiyano, ang iyang gihimo, mga kaigsunan ug mga kaiglan, nagpa-converter siya ngadto sa pagtulunan sa mga Kristiyano. Naibaw ba mo nga kini si Emperor Constantine, mga kaigsunan, usa ka Romanhong emperador nga si Constantine, mga kaigsunan, usa kini siya ka membro sa mga pagano. Now, kay di man gyud niya mapukan, maguba ang pagtuo sa mga Kristiyano, ang iyang gihimo, mga kaigsunan ug mga kaiglan, nagpa-converter, nagpasakop siya sa pagtulon ang Kristiyano, dili tuyo og tumong, aron nga iyang dawaton ang pagtulunan sa mga Kristiyano, iyang dawaton, mga kaigsunan ug mga kaiglan, ang pagtulunan nga nas balang kasulatan, kundi aron sa pagguba o pagbungkag sa pagtulunan sa mga Kristyanismo, pinaagi sa iyang pagpasakop sa Kristiyano, mga kaigsunan. Sa pinaagi sa unsang mga butanga, pinaagi sa butang, mga kaigsunan ug mga kaiglan, nga ang pagtulunan sa mga pagano iyang gipasulod sa pagtulon ang Kristyanismo. Sa unsang pamaagi iyang gipasulod. Kung ato nga basahon, mga kaigsunan ug mga kaiglan, unang mga laka nga gihimo ni Emperador Constantine, mga kaigsunan ug mga kaiglan, ingon ani ang iyang gihimo. Kung atong basahon ang referensya sa Sunday service on the book of Roman Catholic Church, mga kaigsunan ug mga kaiglan, dunay record nga nagingon, early believers keep Saturday as the Sabbath until March 7, 321 CE, when Constantine passed a law requiring believers to worship on Sunday. So, gistatement yun riya sa basahon sa Roman Catholic Church nga ang unang mga magtotoo, unang mga Kristiyano, ang gibantayan, mga kaigsunan ug mga kaiglan, adlawng Sabado isip adlawng igpapaulay. Apan pag-abot sa Marso 7, 321, si Constantine nagpasaka og usa ka balaod nga gikinahanglan ang tanang mga magtotoo musimba sa adlawng Domingo. Dunay sumpay nagingon, the day the pagans worship the sun god. Unsang kining adlawng Domingo, si kinsa ang gisimba, mga kaigsunan ug mga kaiglan? Ang Dios nga mao ang adlaw, ang Dios sa mga pagano nga mao ang adlaw, mga kaigsunan ug mga kaiglan. So sa tanang mga tao nga nagsimba, nagpahulay sa adlawng Domingo,
sa gihuna-huna nila nga Dios ang ilang gidaygo gisimba, sipyat ka ang paghuna-una kay ang tinuod diha sa pagsimba o pagpahulay sa adlong Domingo ang gipasidunggan og ang gidayeg niya na dili ang Dios nga magbubuhat kundi ang Dios nga giila sa mga pagano nga mao ang Dios nga adlaw makaigsunan og makaiglaan. Now kung atong padayonon ang atong gibasa na gingon, believers still keep Saturday as the Sabbath. So bisan pa man nga nakasalot, nakapasaka na og balaod si Constantino niadtong panahon sa Marso City 321, mga kaigsunan og makiglan, padayon ang mga Kristiyano, mga unang magtotoo nga nagsunod og nagbantay sa adlong Sabado isip adlong ipapahulay. Nan kung atong padayon nagingon, until another law was passed 11 years later. Gikan sa Marso City 321, milabay ang 11 katuigan mga kaigsunan og makiglan, si Constantino nagpasaka na pod og bag-ong balaod. Ang bag-ong balaod mao kini, this law signed into decree by Constantine forbid believers to worship on the Sabbath Saturday. Giisgutan din mga kaigsunan og makiglan nga gibawala na ang mga unang magtotoo nga mobantay, mopahulay sa adlong Sabado. Nakawat ng padayon nagingon, and it was punishable by death by the Catholic Church. Kung dunay mga Kristyanismo, mga Kristiyano, mga tao kaniadto nga mobantay, mopahulay sa adlong Sabado, sila parusahan or kining silutan pinaagig kamatayo, silutag kamatayon pinaagi sa simbahang Katoliko. Nan kung atong padayon ang sumpay nagingon, many believers were burned to death by the Catholic Church for keeping the Sabbath Saturday. Ang katapusan nga statement sa mga basahon nagsulti, daghang mga magtotoo nga nangamatay pinaagi og pagsunog, mga kaigsunan og makiglan nga gihimo sa simbang Katoliko tungod lang sa pagsunod og pagbantay sa adlong Sabado. Kung imong lantawon og susiyon, ang rason og tuyo nganong nausab ang sugo sa Dios, mga kaigsunan og makiglan, may tungod sa adlong igpapawlay, tungod lang kay gustong gub-on sa pagtulunan sa tao ang pagtulunan nga iya sa Dios, mga kaigsunan og makiglan. Atong timan-an og atong hinumduman nga sukad kaniadto sa kiniang sa pagkabuhat pa lang sa kalibutan hangtod sa atong kapanahonan karon, kining balaura sa Dios may tungod sa adlong igpapahulay nagapadayon hangtod sa gihapon karon. Kung mangutana mo or nahibong mo dinaa nga kun Sabado ang adlong igpapahulay nagitudlo sa balaan nga kasulatan, nganong daghan man ang nagsunod og nagbantay sa adlong Domingo, ang tubag niana mga kaigsunan og mga kaiglan tungod sa gihimo ni Constantino nga pagpasaka og balaod, mga kaigsunan og makiglan niadtong 300 kini ang 321 mga igalag maigsoon hangtod milabay ang 11 katuig nga nagpasa og bag-ong balaod si Constantino nga si bisan kinsa nga mga tao nga mosunod og mopahulay sa adlong Sabado, pagapat yon mga kaigsunan pinagi sa simbang Katoliko og sunugon, mga kaigsunan og makiglan, sukad kaniadto hangtod karon mao kini hinungdan nganong daghan ang nagsunod og nagtuman sa pagsunod og pagbantay sa adlong Domingo, mga higala og mga kaigsunan, dili tungod kay sugo kini sa Dios, tungod sa kahadlok sa mga tao kaniadto hangtod karon nadaladala kining paghunahuna o pagtulunana nga ang bantayan ang adlong Domingo ug dili ang adlong Sabado. Pero toy man-in ninyo mga kaigsunan ug makiglan, ang gisulti sa Dios nagingon, ang kahadlokin ninyo mao kadtong makapatay sa inyong lawas ug kalag, ug ayaw ninyo kahadloki kadtong igo ra makapatay sa inyong lawas. Ang pasabot sa Dios niya na mao ang kahadlukan nato ang Dios, mga kaigsunan ug makiglan, ug dili ang tao. Kung atong alantawon og susuyo ni gala, dili na pagpamasangin or dili na pagpasingan sa simbahang Katoliko nga giusab o gibag-o ang adlong igpapahulay kundili kamatuoran gyud na mga higalag maigsoon. Well, wala naman tayo igo nga panahon sa dili pa imbitabusan tong programa niya ang atong closing song, may man ang atong closing prayer. Mga higala, magampo kita, mahigugmaon og dalangpanan nga Dios, daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong, panalangin ni tanang nagapaminaw, gipangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manuluwan. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw, kini na lamang inyong mahigalas kanginan Brother Isaw dito ban sa atong bisita karon.
Praise Lord Anis Lagon, kini inyong ubos nga higala gison Brother John dito magaingon sa inyo maayong gabi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.